Mayong hapon sa tanan. Nagpasalamat kita sa Ginoo sa laing higayon nga gihatag kanato aron magkatigom niining balaang hapon sa adlaw sa pagsimba ug pagdaig kaniya. Karon nga Domingo mao ang ikaupat nga Domingo sa human sa pagkabanhaw. Aduna ba kitay mga membro nga mibalik human sa pipila ka mga panahon palihog sa pagtindog aron kamo among makita o ma-welcome pag-usab. Aduna ba? Or ano na ba kita mga bisita nga karon lang nato nakauban sa unang higayon palihog sa pagtindog aron amo kamong ma-welcome. Atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang kaayong nga gihatag alang sa mga sponsor sa atong mga bulak. Atong pasalamatan ang pamilya ni Mr. and Mrs. Elsa Momar and family nga mao'y nag-andam sa atong snacks karon hapon kiniisip pag sa ulog sa adlaw nga natawhan ni Giselle kahapon. Atong liturgist. Og ungan man usab og mga adlaw natawhan ni Engineer Sidney Duran April 27. Ato silang awitan og birthday song og sa tanang mga magtiayon nga nagsaulog sa ilang wedding anniversary. Alang sa ato mga ginikanan, palihog sa pagdala sa inyong mga anak matag Domingo alang sa Sunday School sa alas 10 sa buntag o alas 3 sa hapon. Diha sa toddler's room o sa third floor para sa mga youth. Para sa ubang mga pahibalo o kalihukan sa atong iglesia, palihog sa pagbasa sa atong Herald News. Atong andamon ang atong mga kaugalingon, alang sa pagsimba kaniya ug atong isunod ang pagpaminaw sa mga Sunday School children sa ilang mga nakatunan. First song. Thank you, God, for the beautiful world
chapter 2, verse 27. Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? John, John chapter 1, verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ephesians chapter 1, verse 1. Breathe out. First Thessalonians 5:17. Pray with your ceasing. Psalm 33:1. The Lord, the Lord is my shepherd. I shall not need me want. Psalms 91, verse 11. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. Psalm 37:4. Take delight in the Lord, and he will give you the desire of your heart. That is love. First John 4:8. God is love. Genesis 1:1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Lord, thank you for Lord, thank you for giving us a safe journey again to get to this church and kindergarten and Sunday school. I hope everybody had a safe journey here or going back home, everywhere. Don't be scared, nothing is impossible. God is always by our side, so don't be scared. If you are scared, God is here to protect you. Thank you for listening. I hope everybody has a great day. Amen.
praise. Amen. God is good. Maayong hapon sa tanan, maigsoon. Mayong hapon. Hapon. Yes. Dalaygon ang Ginoo sa karon nga kahaponon. Dalaygon siya sa kanunay. Dalaygon ang Dios nga nagbuhat kanato. O dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og kusog, naghatag kanato sa kinabuhi aron kitang tanan makauban niya dinhi nga lugar, sa espesyal nga lugar nga gihimo sa Ginoo. Apan dili pa kita moadto sa mga panagdayeg, panagsayaw, mga panag-awit, alang sa tungboy nga Dios. Awhagon ko ang tanan sa pagbarog gikan sa inyong gilingkuran. Lingia ang wala, lingia ang tuo, ang atubangan, ug ang likod, ug ipaabot ang imong matamis nga pahiyom para sa imong igsuon diha kang Kristo, ug ipaabot ang imong mainiton nga pagabi-abi, uban ang mainiton nga pagpangamusta para sa imong igsuon. Amen ba? Amen. Pwede ba? Pwede kayo para sa Ginoo tungod kay kitang tanan usara diha kang Kristo. Uban sa awit, malipayon ang Kristohanon. Ipayon ang Kristohan, bisag dagan Lamanuha imong tapat, imong likod, imong atubangan, ug ipaabot imong matamis nga pagpangamusta, matamis nga pahiyom, matamis nga pagabi-abi, mainiton nga pagabi-abi. luwas na Ginoo, dilikithan, iyang pagtalon, ngadto sa balay langit nun. Malipayon ang Kristohan, bisan daghang alang puso, sa pag-alagad, magapadayon, kay si Jesus maong sundo. Dilikita niya ang manluluwas na Ginoo, itang tanan, iyang pagdadon, ngadto sa balay langit nun. Malipayon ang Kristohan, bisan daghang alang puso, sa pag-alagad, magapadayon, kay si Jesus maong sundo. Dilikita niya ang manluluwas na Ginoo, itang tanan, iyang pagdadon, ngadto sa balay langit nun. Itang tanan, iyang pagdadon, ngadto sa balay langit nun. Amen! Amen! Kabalo ba kaigsuon ang imong mga lamano o imong matamis nga pahiyom na himong usa ka panalangin alang sa imong igsuon diha kang Kristo. No? We do not know what they are going through. We do not know how their life is. We do not know what their life is. But pinaagi sa imong pagpangamusta, pinaagi sa imong mga pahiyom, pinaagi sa imong mainiton nga pag-abi-abi, nahimo kang panalangin alang kaniya. Amen? Amen. Amen, no? We do not know what we are going through, but God uses you as a channel of blessing. In that simple way, God uses you as a channel of blessing. Ingon gani sa Lamentations 3:31, dunganan ta pagbasa, for no one is abandoned by the Lord forever. Amen? Amen. Amen? Amen. Amen. No one is Amen. abandoned by the Lord forever because God is good. Amen ba? Yes. His grace is enough, no? His grace keeps us going and His mercies keep us running. Awiton ta, pasalamatan ta, ang buhing a Dios. Blessed His name. Blessed be the name of the Lord. Ihatag imo matamis nga pag-awit para sa imong Dios. Ihalay ang imo ang mga pag-awit, panagkanta, pagsayaw para alang makaniya. Blessed be your name, the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name.
Blessed be your name, when I found in the desert place, I walked through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in you, Lord, I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be your name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name when the sun's shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Yes, Lord. Blessed be your name. The road marked with suffering, this perfect and offering. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, the Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You can take away, you give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Give and take away, you give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. The name of the Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Fullness of God, the sinner's heart. You lead us by still waters into mercy, and nothing can keep us apart. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me.
justice, God. You used the weak to lead us strong. You lead us in the song of your salvation. And all your people sing along. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough, heaven reaching down to us. Your grace is enough for me. Your grace is enough, I'm covered in your love. Your grace is enough for me. For me. Indeed, Lord, indeed. Indeed, Father God, you always remember us and you never abandon us, Lord God. Thank you, Father God, nga nakailami og sama nimo nga Dios, Lord God. Dios nga matinud-anon, Dios nga dili bakakon, Dios nga kanunay nahimo namong magtatabang, Father God. And we thank you for that, Lord God. Bisan sa dili namo katakos. Dili yun mi takos, Lord. Dili yun mi takos. But we wanted to say, thank you. Thank you. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. I love you, Lord. Oh, your mercy never failed me. Yes, oh God. And all my days Thank you, Lord I've Jesus. been healed in your hands. The moment I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of
God. goodness is chasing us, oh God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. My life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. You have been faithful. All my life you have been so, Yes. so This is for you, Lord Jesus. This is all for you, Father God. that I Hear your people, Father God. Hear I their song, will Lord. sing the goodness Thank of you, God. All my life I have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing One more time. the goodness of God. All my life you have been faithful. Thank you, Lord. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. I will sing the goodness of God. I will sing the goodness of Yes, Lord. Yes. Woo. We are so grateful, Father God. We are so grateful, Father God in heaven. And we are so amazed, Lord God, of your goodness, Lord God. Yes, it is true, Lord God. Your goodness keeps on chasing us, Father God. Day and night, your goodness is chasing us, Lord God. Gikan sa mong pagkatulog, wala nimo pagpasibaya kanamo, Father God. You never put us into evil plans, Lord God. Until we wake up and see the sun, Lord God. To see the sun, Father God, reflects, Lord God, the new blessing that we're going to have, Father God in heaven. Thank you, thank you, thank you, Lord. Ingon nga among amahan, Father God. And you prove it, Lord God. You stand by your word, Father God, that you will never abandon us. You will never leave us. You will never forsake us, Father. And thank you, Father God. Bisan kabiya-biya nami, Lord. Among kinaiya, among mga commitment da nimo, you are not our priority. But thank you for always thinking first of us, Lord God. Lord, I offer these people to you. I offer your people back to you, Father God. I lay it down into your feet, Lord Jesus. I may not know what is in their heart, Lord God. I may not know what they're going through, Father God in heaven. But I know, Lord God, the God that I have is the God that they have, Lord God. And I know the God that takes care of me will be the God who will take good care of them, Lord God. Grant their prayers, their desires of their hearts, Father God. Grant their longings, Father God in heaven. How heavy it is, Lord God, I know, Lord Father, there is
nothing impossible in you, Lord God. And there's nothing so difficult to you, Lord God. Everything you can do, Lord God. So, Lord, I pray, change our hearts. If it is hopeless, put hope in our heart, Lord God. If we are feeling weak, give us the strength, because I know your strength is perfect, Father God. If we are being impatient, Father God, give us the patience to wait for your plan. For I know your plan is better than ours, for your ways are higher than our ways. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Abba, Father. And I also pray, Father God, our worship tonight, Father God, be a living offering, Father God, a living sacrifice, Father God. Let it be a sweet, sweet aroma, Lord God. Seek our hearts, Father in heaven. And we offer, Lord, that we will worship you in spirit and in truth, Lord God. For that is what we desire, Lord God. We will give you honor, we will give glory, we will give you praises and adoration. Praises and adoration, honor and glory that belongs to you alone, Father, to you alone. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ang kalipay sa pagkabanhaw sa atong manluluwas nga si Jesucristo, magapabilin uban kanato karon ug hangtod sa kahangturan. Bisan pa man sa mga pulong sa pagduha-duha nga among nadungog, gitawag kami sa pagtuo. Mga padayon kami sa pagtan-aw ngadto sa kahayag. Salamat kang Kristo nga naghatag kanamo sa kadaugan. Hallelujah. Amen. Giawahagan tanan sa pagtindog. Ang Diyos nalay ko sa iya katawan, pagbubuhat sa tanang kakatanan, simbahon ka sa malipayong awit, ay kontasya, pagpating na higpit. Ang kalangitan nagsidlak sa kahayag, at labulan bituon nga naglangyan. Kabukiran, kapatagan, balunok, nagpahayag sa Diyos tanang adlaw. Sa kabulakan ng alinyot kaduday, matirog at tubig nagapahapay, ug naghinunuhoy sa kahanginan, winuhat sa atong Diyos Ama. Ang Diyos dalay gud og pasalamatan ta, kalibutan nagsangyaw sa gahom niya, atong tingog ipalandog kanuday, daygon tasya, pagpatingalon say. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, sa among pagduol kanimo karong taknaa, ginahangyo namo sa kinasing-kasing ang imong presensya. Ipadayag kanamo ang imong balaang Espiritu Santo aron mag-uban kanamo sa among pagsimba kanimo diha sa espiritu ug kamatuoran.
Hinaot nga matag usa ka namo makasinati nga ikaw ani agayod sa among taliwala. Aron uban sa kalipay ug kadasig, mahatag namo kanimo ang takos nga pagsimba. Putlia ang among mga kasing-kasing o Ginoo, ug hinluoy kami sa tanang dili angay sa imong atubangan. Dawata ang among kinabuhi nga among mapainobsanon nga ihalad kanimo karon. Kining tanan among ginatugyan kanimo, pinaagi kang Hesus. Amen. Giawag ang tanan sa paglingkod. Bisan sa atong pag-angkon nga kita mga katawhan sa Dios, nasayod kita nga daghan kitag mga kakulangan sa pagsunod sa iyang mga pagtulunan ug kasagaraan mas gikalipay nato ang pagsunod sa atong tawhanong kagustuhan. Sa mapainobsanon nga kasing-kasing, moduol kita sa Dios nga mag-ila sa daghang kasalanan nga atong nahimo diha kaniya. Mag-ampot ang tanan. O Dios, among amahan, hinluoy ang among hunahuna ug kasing-kasing. Tungod sa among pagkamapahitason, wala kami makasaksi sa imong kaagmong ug kaluoy. Ang kalinaw nga imong gihatag kanamo, among gipulihan sa gahom o kabantog sa kalibutan. Mahinulsulon kaming nagtugyan sa among kaugalingon, ug mapainubsanon nga nangamuyo sa imong balaang panalangin. Dawata kami dinhi sa imong atubangan, aron maiusa kami uban kanimo diha sa gugma ug kalipay. Kitang tanan gihigugma gayod sa atong Ginoo, sa atong pagduol kaniya, nga ang atong mga kasing-kasing tinuod nga nagahinulsol, ang kapasayloan nga atong gipangayo kaniya, ihatag niya kanato. Busa, ayaw na kamo pagbuhat og dautan. Hinunua, itugyan ninyo sa Ginoo ang inyong mga kinabuhi nga putli ug hingpit. Today is the fourth Sunday of Eastertide. The peace of the Lord be with us. Atong ipasa ang kalinaw sa Ginoo sa atong mga igsoon. Peace be with you. The peace of the Lord that transcends all understanding. Mga muyo kita, mga igsoon. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kinabuhi ug kalampusan sa among mga igsuon gikan sa ilahang kalisdanan ug sa among mga igsuon nga nagapadayon sa pag-ampo sa imong ngalan, Panginoon, nga ikaw magahatag kanila sa tubag sa ilang mga pag-ampo. Karong taknaa, among gibayaw ang imong halangdon nga pangalan. Ginoo, among ginahalad kanimo ang imong iglesia. Panalangini ang among mga kinabuhi, ang mga kinabuhi sa among mga leader, pastor, ug tanan nga nangalagad. Hatagi sila og kaalam, kalig-on, ug magpainubsanon nga kasing-kasing aron sila mahimong matinud-anon nga magbalantay sa imong panon.
liguna ang panaghiusa sa Visayan Service ug sa tibuok Cosmopolitan Church. Ug tabangi kami nga mahimong kahayag ug asin dinhi sa kalibutan. Ginoo Hesukristo, among ginadala kanimo ang among nasod, ang Pilipinas, sa taliwala sa mga hagit sama sa kalisod sa ekonomiya, korupsyon, kalamidad ug kagubot sa katilingban. Nangayo kami sa imong giya ug kaluoy o Ginoo. Panalangin ni taon ang among mga leader sa gobyerno nga magahari ang hustisya, integridad ug tinuod nga pangalagad sa katawhan. Hatagi ang matag Pilipino ug paglaom, panaghiusa ug kusog aron makabarog sa mga lain-lain nga pagsulay. Ginoo, among usab ginahalad kanimo kining Baccalaureate Sunday. Salamat sa kinabuhi sa among mga graduado. Salamat sa ilang kakugi, sakripisyo ug mga kalampusan. Sa ilang pagsunod sa bag-ong yugto sa kinabuhi, ginaampo namo nga ikaw magiya kanila sa matag desisyon. Hatagi sila og kaalam, kaisog ug matinud-anon nga kasing-kasing aron sila magpuyo alang sa imong himaya. Himua silang panalangin sa ilang pamilya, komunidad ug nasod. Ginoo, sa tanan namong mga kabalaka ug paglaom, nagasalig kami kanimo. Ikaw ang among dalangpanan, kusog ug magbubuhat sa tanang butang. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Giyawag ang tanan sa pagtindog alang sa pagbasa sa balaang kasulatan nga makita sa Salmo 23 ug sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 19 hangtod sa 25. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod ug alang sa iyang ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Giandaman mo ako pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan muglana ang akong ulo ug gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo ug gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kaangturan. Kamo panalanginan sa Dios, kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo, tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayon. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga.
Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Dito sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanan tang mga sala, aron dili na kita magpakasala kundili magkinabuhi na nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug tag-atiman sa inyong mga kalag. Ang pulong sa atong Ginoo.
we meet again. My last preaching task was Palm Sunday, and now Baccalaureate Sunday. I am always excited being invited to preach in the Visayan service. O salamat kaayo sa Ginoo. Maayong hapon sa tanan. As always, we ask sa mga bag-o pa sa Manila, nakasulay na ba mo nga masaag diri sa Cosmopolitan Church? Namagud ko'y nadunggan, nilapas daw kuno ang ilang gisakyan nga bus. Okay. Siguro, kadaghanan sa atoa nakasulay na og mawala. Dili lang sa lugar, kundi mawala gyud ang direksyon sa kinabuhi. Kanang murag sakto man ang imong gibuhat, pero sa kadugayan, makaingon ka, murag dili naman ning mao ang sakto. Usa ka beses nakasulay ko ani, first time nako sa Mall of Asia. Kinsa na yung nakasulod sa Mall of Asia? Tanan siguro sa ato. Nakasud na sa Mall of Asia. Usa ka higayon na ako sa Mall of Asia, nalingaw jud kog tan-aw, no? Sa kadaghanan nga mga talan-awon sa Mall of Asia. Wala na ba ko'y kauban? Ningon ko, relax lang ko kay adult naman ko, di na siguro ko masaag. Pero sulod sa akong kasing-kasing, nanaan ako sa may North Wing, yung ko, Lord, asa naman ko ani dapit? Di na ko katultol sa main. Inana usahay igsuon ang kinabuhi. Nalingaw ta, nadala ta sa daghang butang, pero o kalit lang, nawala na di ay ta. Karong hapon, sundo nato ang magbalantay. Magampo kita. Amahan nga langit nun, salamat sa higayon, nga kami nagatigom diri, aron maminaw sa imong pulong. Ikaw ang among magbalantay, ang nagagiya, o nagaamuma, o nagapanalipod kanamo, maski asa kami dadon. Karong orasa, ablihi ang among kasing-kasing o gunahuna, hinaot, nga among madungog ang imong tingog, ug labaw sa tanan, among sundon kini. Kini ang among pag-ampo sa ngalon ni Jesus. Amen. In Psalm 23, we always hear and read, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Ang Ginoo mao ang akong magbalantay, dili ako makulangan. Kung ang Ginoo mao ang atong magbalantay, kita, natural, ang mga karnero. According to my zoologist friend, gidescribe niya ang mga attitudinal behavior sa usa ka sheep. O kaybaw ko, nakaybaw na mo ni Aini, nga kining mga karnero, dili sila maayo mo sunod og direksyon. Sayon sila mawala, kay dili kaayo sila makakita kaayo, labihan na paghapon o padulong na sa gabi. Ug one thing, ang mga sheep, dali sila mataranta o mahadlok. They need the shepherd always by their side. Murag kita. Usahay confident kaayo ta, pero kung ang problema na gani, maglibog na dayon ta kung unsa atong buhaton. Naibata, giingnan sa iyang mama, "Dong, ayaw ug adto sa laom. Kay sure yug ko, nga malumos ka, di ra ba kakibaw mo langoy." Og tinuod, in 2 minutes, gitabang ang bata, nagahilak, kay nalumos gyud di ay siya. Ngano? Walay nagiya kaniya. May gani na ay nisagop. Mga igsuon, kung ato ikumpara atong kaugalingon, murapod nagkita. Kung mawala ta sa presensya sa Ginoo, malibog ta, mahadlok ta, ug mawagtang ang atong direksyon. Pero ang tinuod, ang magbalantay mismo ang nagagiya kanato
bisan sa sulod nga dalan. In Psalms 23 verse 4, bisan pamulabay ako sa walog sa landong sa kamatayon, dili ako mahadlok. Timan-i natong tanan. Wala giingon nga walay walog. Wala giingon nga walay problema. Ang giingon sa Biblia, dili ka mag-inusara. Mga igsuon, naagyud tay mga walog sa kinabuhi. Og matag-usa nato diri, siguro na ay sakit, nagpadoktor na, pero wala pa'y tambal nga permanente. Ang uban sa ato na ay problema nga lahom pasaduot sa pamilya. Kadaghan na nag-family meeting, wa gihapon mahusay. Ang uba sa ato, lisod karon sa pinansyal. Kaya ang mga trabaho nga atong gilauman, gitanggal ta sa trabaho. Labihan na ang atong mga igsuon nga naa sa Middle East. Na ay mga nalibog sa kaugmaon. Several young people come to me and ask, Pastor, how do I go back to God's direction in terms of my career? Lain-lain nga mga concerns. Apan ang saad sa Ginoo, uban siya kanato. Naayo sa katawo nga nagampo o sa kaadlaw, Lord, tabangi ko sa akong problema. Human niya og ampo, niingon siya, na-realize niya, ayaw na lang Lord, ako na lang ni. Magigsuon, usahay inaana ta. Magampo ta, pero dili ta musalig sa Ginoo. Ang tinuod nga pagsunod sa magbalantay, dili lang kung sayon ang dalan, kundi labihan na kung lisod na gyud kaayo. Timan-i, nagibasa ang 1 Peter chapter 2, 19 to 25, repeatedly Peter says, Jesus is our shepherd. Kamo sama sa mga karnero na nga wala apan mibalik na kamo sa magbalantay. Kinsa gani ang magbalantay? Si Jesus. Unsa ang iyang gibuhat? Nagantos. Wala mo balos. Gipasan ang tanan nga sala, maski dili kato iyaha. Ang atong magbalantay dili lang nagtanaw kanato, nagsakripisyo siya para sa atong tanan. Huna-huna agud mga igsuon, ang usa ka magbalantay nga naay 100 ka karnero, nawala ang usa, unsay giingon sa Biblia, biyaan niya ang 99 ug pangitaon ang usa. Kana nga usa, ikaw na. Ang pagsugod, ang pagsunod sa Ginoo nagakinahanglan og pag-antos. When we talk about suffering, we don't like it. Nobody likes to suffer. But 1 Peter tells us that there is a kind of suffering that we need to be happy of. Lisod dawaton ang mga pag-antos. Kay natural nato kung masakitan ta, mubalos gyud ta. Rest back, they call it in Tagalog. Pero si Jesus, wala mubalos. Nagpadayon siya despite the ridicule, despite the people mocking him, despite him being the Son of God. Na ay nagampo, Lord, gusto ko mahimong pasensyoso. Ang tubag sa Ginoo, sige, hatagan ti ka og daghang pagsulay. Kaya ang pasensya, dili matun-an kung walay pagsulay. Ingna ang imong tupad karon, daghang muabot nga pagsulay. Amen? Amen. The Christian life is really not a bed of roses as many of us think. To follow Jesus will have a cost, and the cost is costly.
the burden of carrying the cross, the burden of turning back away from your own life and following Christ and His mission. Kung musunod ta sa magbalantay, dili pasabot sayon ang kinabuhi, pero sigurado ta na siya magagiya. Unsaon man nato pagsunod kaniya. Unsaon man gyud na. Kadaghana ang pulpito nagasulti kung unsaon pagsunod sa Ginoo. Una, paminawa ang iyang tingog pinaagi sa pulong sa Ginoo. That is understandable. Do we attend our Bible studies? Kuhita ng imong katupad, attend ka? Do we attend our prayer meetings? Do we attend the activities of the church that will make us grow into the disciples of Jesus? Ikaduha, saligi ang Ginoo. Bisan dili nimo masabtan ang plano sa Ginoo, saligi siya. Ikatulo, sunda siya adlaw-adlaw. Dili lang sa adlaw nga Domingo, nagasunod ta. Worship lang ta pag Sunday? Dili. Worship for a Christian is a daily habit. Ikaupat, ayaw pagbalik sa imong karaang dalan. Nahuman na to, igsuon. Human na to, wala na to'y bili. Naa ka na ron sa bagong nga dalan, nga gusto ang Ginoo, ikaw magalakat. Igsuon, ang Ginoo ang atong magbalantay. Ang Ginoo nagatanaw sa matag usa. Karong hapon, kahibaw siya kung unsa ang naa sa imong kasing-kasing. Kung ikaw nagalisod, kung ikaw nagaproblema, kung ikaw relax lang, God knows. Naayo sa kabata nga tao nga nagsakay sa jeep, giingnan siya, Sir, asa ka manaog? Niingon siya, kung asa ko dadon sa akong giya, adto ko. Mga igsoon, dili man tabuta physically. We are not blind, but sometimes we can be spiritually blind. Mao nga kinahanglan nato musunod ta sa magbalantay. Let Jesus be the light of this dark path. Karong adlaw, ang Ginoo nagatawag kanato, ayaw pagpalayo, ayaw pagduha-duha, ayaw pagbuot-buot, sunda si Kristo. Kay siya nagahigugma kanimo ug kanato, nagagiya ug dili kanya biyaan unsa man ang imong giatubang karon. Magamputa. Ginoo namong Dios, salamat sa imong pulong nga among nadungog. Pasaylua kami Ginoo sa among lisod nga musunod sa imong mga dalan, Lord. We have the tendency to be lost in the way. We are vulnerable, O God, to the temptations of Satan. We are weak in ourselves, but you said, we will wear the spiritual armor that you have provided so we can fight the good fight. Karong adlaw, Ginoo, nagdesisyon kami nga musunod kanimo. Ikaw ang among magbalantay. Giyahi kami, bantayi kami, ug lig-una kami, imong mga karnero. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Magpasalamat kita sa atong Ginoo sa kaalam nga iyang gihatag sa ato ang mga Sunday schoolers o uban pang miyembro sa atong iglesia nga may graduate o nakadawat og mga
awards and achievements sa ilahang kanya-kanyang mga eskwelahan. Akong gihangyo ang ato ang pastor, si Reverend Joshua, pag-ani sa atubangan. Ug ang atong chairperson ng Overseers, Visayan Overseers Committee para mohatag sa atong token o lay para sa ato ang mga nakadawat og achievements, mga achievers and graduates. Ug samtang tawagon pod nako ang mga ngalan sa mga kabataan akong gihangyo ang parents or guardian sa pag-anhi kauban nila ang mga anak. Si Tita Bebot po. Atong children palihog. Okay, atong sugdan, kang Jorilyn Megan Paglinawan, daycare, achievements, graduate, most behaved, and good in writing. Ang sunod si Nympha Luis Laguardia, grade 2, St. Francis of Assisi College, achievements with high honors, bronze Filipino Quiz Bee, nutrition runaway, silver evolution contest storytelling, gold Franciscan voice solo, maikling kwento, Franciscan moves modern hip hop, and Star Scout of the Year. Wala yung mga Laguardia. No? And next is Jomeca Grace Paglinawan, grade 2, Bagong Barangay Elementary School, achievements with honors, most behave, most punctual, and most helpful. Next is Micah Shanil Abraham, grade 5, Margarita Rojas de Ayala Elementary School, achievements, graduate po siya. Correction po para kay Micah Chanel Abraham. Hindi po siya graduate, achiever po si Micah. Next po is Macril Joyce Abraham, grade 5, Margarita Rojas de Ayala Elementary School, achiever din po si Macril. Next po is si Hezekiah Umali, grade 7, Arellano University, perfect attendance. Next po, though wala po yung mga Laguardia, still basahon po gihapon nato para i-recognize gihapon ng ilang achievements. Knight Louis Laguardia, grade 8, St. Francis of Assisi College, achievements with honors, silver Tagisan ng Talento, bronze Nutrition Quiz Bee, and Eperod Louis Laguardia, grade 11, Taguig Science High School, achievements, silver 2025 Numerical Ability National Competition, bronze Cardinal Health International Philippines, volleyball, and second placer in Rubik's Cube.
And we praise God for the wisdom that He has granted upon our Sunday schoolers and members of our church. We also request Reverend Joshua to pray for our achievers. May I request the congregation to stand as we extend our right hand. Ituyood nato atong kamot ug ato silang pasalamatan sa Ginoo karong hapon. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami tungod sa kinabuhi ug kalampusan sa among mga graduado. Salamat sa kaalam, Lord, kusog ug panalangin nga imong gihatag kanila sa ilang pamilya, sa ilang mga ginikanan, aron malabyan nila ang ilang mga pagsulay sa pag-eskwela. Ginoo, sa ilang pagsulod sa bagong yugto sa academic year, among ginatugyan sila kanimo. Giyahi sila husto nga dalan, hatagi sila og kaalam sa paghimo sa mga desisyon ug kaisog sa pagatubang sa mga hagit ug lig-on nga pagtuo nga mosalig kanimo sa tanang higayon. Ginoo, hinaot nga dili sila malimot kanimo sa ilang mga kalampusan, kundili magpabilin nga mapainobsanon ug mapasalamaton sa tanang panahon. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Congratulations, class of 2025-2026. Gikan sa Dios ang kinabuhi ug ang tanan nga anaa sa tawo. Pasalamatan nato siya karon pinaagi sa pagdala kaniya sa atong mga ikapulo, mga saad, mga gasa ug ang atong kinabuhi alang sa iyang buluhaton.
magpatubo sa aking harian mo. Mag-ampo tantanan. O buhing Dios, among gihalad kanimo kining among mga gasa uban sa among mga kinabuhi. Panalangini kining among mga halad aron magamit sa pagpalambo sa imong buluhaton dinhi sa kalibutan. Panalangini usab ang mga kamot nga nangahalad ini ug palambua ang panginabuhi sa imong mga anak. Gamita ang among mga kinabuhi sa may tunod-anon ug hingpit nga pagpangalagad kanimo. Uban sa gugma o kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Doon kay ginasaligan ug maputli kay daghang nagtagat ug baligon kay daghang kalantuson ug kay daghang manangas tangon ko magmakas ka doon magmaisog ko pagkikigala sa walay higala pagmahata kung bisan way balus magpaubos kay dili pa ko hingpit o magmati na bangon sa tanan o magmati na bangon sa tanan ug maina pun ko sa kanunay pagigdugtong sa Dios sa nangadlaw mamati ko sa iyang mga pulong ug lakangin Jesus ang sundan ko ug lakangin Jesus ang sundan ko. O Lord, our great shepherd, we ask you to see the hearts of your people this afternoon. Ginoo, sa mga igsuon namo nga ni diri sa among atubangan ug nagaluhod ug nagapangayo sa lamdag sa ilang kinabuhi, sa ilang mga special prayer requests, maybe work, maybe family, maybe health, maybe school, or any other concern that troubles their heart, O God. You will give them the shalom, the peace that encompasseth all understanding. Heavenly Father, as we close our worship this afternoon, may your love envelope us, the love that knows no boundaries, the love that sees every sinner, forgives, and forgets every sin. Thank you, Lord, for the passion, the glory of Jesus in our lives. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo ug magbantay kaninyo. Ang Ginoo magpasidlak sa iyang nawong diha kaninyo ug magmaluluyon kaninyo. Ang Ginoo magpatungbag pabor kaninyo ug maghatag kaninyo sa iyang kalinaw. Sa paglakaw ninyo gikan niining dapita, hinaot nga magpabilin ang gugma sa Dios Amahan, ang grasya ni Jesucristo nga atong Ginoo ug ang pakiguban sa Espiritu Santo uban kaninyong tanan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.